Hi guys, good morning. Ngayon guys, tayo mag-atumi sa yang magwang ni Alan kay tabang si Alan nagtughimo sa kuan kanang pala-pala para sa kasal sa iyang pagumangkunog na sa disi ay 20 mas Bernice ay kasal sa iyang pagumangkunog na sa Bernice. Abi man ako amurang dala nagkulita guys, apil man ni Dani. Ay nagdahik sa palkata ng manilang dalan Dani sad nakuan. Guba-guba. Mi sarap din pag-agi mi. Ay pagpatunga niya mi. Walay klase ni Rilona karon guys. Nya kay nakuan sa dang motor kaganina manang wapot si Alan naka-duty. Namaklay rami. Yan kuan ang mong motor. Hugak ang rayos. Wa nabantayan ni Alan kagabi eh. Pagkabuntag na niya nakuanan mga hugak na yan naputol. Nang baklay rami ng baklay. Hapit na may makaabot guys. Da. Arti-arti paglakaw lang. Hapit silang lang sirit guys. Nang nagkulita. Ilang dalan nagkulita. Lagi. Dako gidunta nga labunog. Labunog gidunta nga dako lang. Kulita umayo ilang dalan na yapon guys. Tangke limonsito guys. Nanghinog ilang limonsito na ni guys. Hi guys, nanguli na lang mi guys kay wala pa man ay lansang. Pwede pa daw sila trafal. Wala pa man nakauli si Rosemary nang uli sa amin. Ito na si Alan o si Mimi naguna. Si Ate Maya guys. Ato ni bahin-bahinon ang grasya. Yay! Naay grasya nga gihatag ni Mimi. Salamat kaayo mi. Yeah. Kung naay sinsiyo dani, nakay baon pero pag walay sinsiyo, wak ay Sabado masad ugma. Ha? Lang, snack. Why snack kita boleh na? Snack di ay ha. Naka-upload na ka? Naka-upload is padaplin ka na motor ginoo ko mga tagudsod ko dani sa motor. Guys, di anak ko dani sa Ero si Lola dadto. ha? Tula. Naay? Ero si Lola Jobe. Kayo. Ang pangalan daw kay YC. O videohi ko mi o. Kana videohi ko. Ayo ha pag video. Nawa na nakita. Nakita. Tanawa. Diha. Basig di makita. Pero nga mi. Kani nga to kani mo ha oh. Lah. Uwang lagi ni Kaya guys, ato ning bahin-bahinon ang grasya. Diara. Adi sa na mi di. Aw. Kana mi. Yana mi tindog mi. O kana ipakita ko mi. Klaro? Klaro? Pagkarang. Sige. Sige. Kani lahan ni putot. Kani mo imuhati.
Thank you. Dagan Alas, wildo man si Busing Alan umada. Tagay tawag malan. Ha? wala cabbage. Tarungan ay mong ano. Video. Diyan guys. Diyan din na midiwa naman siguro na di maumi. Ang kaan. Naman. Ito na mi. Salamat. Ito na mi guys. Naik pa na ni Tik. Saman. Ang usukuan. Ibas bumpay. Di tagay ko de. Kami. Sa mama sabi ko. Salamat pa. Eh, Ito na mi. may kasain ta. Hmm. Ito good. Yes, pan. Buti nga, tagan ako kumain. Kalapok guys. Guys, oh, kasain ta ko guys. Thank you, mame. Bakaw. Ito nga, ah. Ibaka. May kasain. Tugot ka, regalo ko na eh. Hi guys, good morning. Mamahaw ta guys. Naglungag kog yelo then nagsabaw po kog talbos ng kamote, ibutangan akong isda. Palitan ay nagitagan ko ni Ate Mayami gabig isda guys. Nya. Akong paksiw kagabi eh. Dayon, sudan naman sa pamahaw. Si Mimi unya na siya kay naglungag pa man kog kuan. Naglungag pa kog kuan guys, naglungag pa kog bugas. Kaya di daw siya makaog yelo. Sarilo na kay makaon siya yelo na nagdungan siya na kog kaon. Yan si Mimi makaog may kuan yelo. Nay lemon sito nga sausawan. Daraming. Sunat lang. Sorry.
Ito ka nga magbugas ng yelo. Sopas kayo. Mukaan kagwan me. Talbos ng kamote. Hmm? Mukhang kag-yelo? Mukhang kag-yelo? Nakanon? Nang lang, murag kanding nga nagkaon. Ikaw, ang good na motol na na, ay nagkuha. Ikaw nga, Kanding. ikaw nga kanan nga yelo. Nakalat ko lang tayo lang deh. Mag-yelo na lang katanan. Da. Rito sa kasakog ma. Oh. Sudlayan sa imong buhok. What's your... Binis mimya na lang. Oh. Kaya makaon lang sila ng albos. Kamay raman imong kuha. Sila sa imong buhok. Sabi ko, ikaw rin magkaon din. Na nagkaon lang ika-apil. Ano lang? Wala ba ko guys? Padlaw na rin na karon maglaba. Kasi ingon Valentine's karon nga adlaw mo sa tinglaba karon. Valentine's bito. Tama na tatay bulak. Tama tatay bulak. Sige na. Ikaw na. Yan o. Sila Tupperware lang.
Dili na mao. Wala. Naglato ko tsara. Nag-abroad itong kutsara. Asa rapit? Ay, pagamuan na kay daghana. Dali ra sa mga ano. Yellow. Ay, sabi ko na eh. Balitan ka. Ow! Ay. Samok man na ini. Ako muna sa nibugan na. Ay, kulitan be. Masa na kawan ako di. Hindi kawan ako. Kanira mo kan anang akong plato? Kamay lang. Kaon na ko ni ani guys. Kamay lang. Sakto na. Asa ka maho ko? So, ano yan guys? Makain tayo. Sa ating talbos kamuti. Uy! Kain god. Isda, ikaw nga isda, inamay na unan. Ang kaon. Nung Ipaksira na kang isda gabi na. Oh, mga mapalakot na de. Kura-kura. Eh, api lang luya. putol lang. Putol lang. Tulura. Kamay lang. Mesh this one on. Ano? Saka. Saka. No. Yan. Kaon na. Lata. Lata. And fair. And eat. Um. Look. Eat that. Eat. Sarap. And this, and fish. Last, eat. One bite. Ay mo na siya butangan og limon. Ay limon jud. Fish and rice na tayo natin and eat. Tapos na ako guys. Hindi pa ako tapos guys. Hindi ka nalubat na niya. Okay.